Nakikinig ang contingent number 6. Tayon ka sa aking kusina kung saksi ang pamaagi sa nagayon-dayon preparasyon sa aming kamilang lechong sa iyang manok. Di marinig na manok, di marinig na. Ubaw na kini akong pasalubong kanimo nga lechong Bisayang manok para sa imong pag-uli pagadadon jud nimo ang talagsaong kalami kasi dumanog ra makita. Ug karon Maria, saksiyon ta ang Bisnog Festival pahinungod ni San Francisco de Assisi. Dali na, mag-Bisnog na kita. Mag-Bisnog kita. Bisnog, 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 Bisnog. Bisnog, Bisnog, maglipad man sa ulo. Bisnog, Bisnog, kamusta na lumanong kalinaw. Ang sa diyata, kalinaw, magbulyaga na kita. Mag-Bisnog ta, Bisnog, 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 Bisnog. Dali na ating buhabon ang lungsod nga malambot. Tungod sa grasyaon na kong paglaon, tungod kini sa Bisayang manok. Kalami kita magsaulong. Bisnog, Bisnog, maglipad man sa ulo. Bisnog, Bisnog, kamusta na lumanong kalinaw. Ang sa diyata, kalinaw, magbulyaga na kita. Mag-Bisnog ta. Bisnog, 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 Bisnog. Dali na tilawan tani nasal sa kalami magbalik-balikan. Ang ilang iba sigaron utang dili yung bisarasa. Dali na sayawon ta ang garbuta isin kita. Dali na isayang ta. Bisnog, Bisnog, maglipad man sa ulo. Bisnog, Bisnog, kamusta na lumanong kalinaw. Ang sa diyata, kalinaw, magbulyaga na kita. Mag-Bisnog ta. Bisnog, Bisnog,
Antonian sa Bipolito Boquicosa Memorial National High School.